Welcome, welcome, welcome back to my YouTube channel. So mga higala ni Atakaron sa usa ka gitawag og Aroma Beach. So nintak na mga higala, ako ipakita sa inyo kung unsa kanindot ang beach nga adunay mga kahoy. Makinis siya mga higala, morning gitawag siyag aroma nga mga kahoy. Buino mga higala, doon na ni siya tunok. Pero sa ilalom ni mga higala, nindot kaayo kay bugnaw siya ang iyang gihatag sa mga kahoy, no? Nga pagproteksyon. So kung imong tanaw mga higala, gikinahanglan nga kita di ay gitugyanan sa Dios ni ining mga kinayahan ato sa di atimanon. Kung imong atimanon mga higala, nindot kaayo ang resulta, no? Kay maghatag pud nato og kaayuhan. Mao gihapon mga higala, nganhita kay beach man ni ako ipakita sa inyo ang mao nga lapyahan sa maong baybayon, no? Imo makita ug imo madungog ang bunal o lapdos sa mga balud padulong sa baybayon. Imong tanawon mga higala, limpyo siya. Kay nagdepende pud na nato mga higala nga kitang mga lumulupyo kamausad mo at iman sa maong kinayahan. Kini nga ka mga kinayahan mga higala, sama nining usa ka baybayon, dagat o mga kahuyan o uban pa, gibuhat ni sa Dios para nato. Dili sa ingon nga gibuhat sa Dios para nato nga ato siyang yamang-yamangan or ato siyang hugaw-hugawan o kapsangan, no mga higala? Salit dili maning akong video mga higala, nagdaot ko sa mga tao nga maanad na sa pagpatakag labog sa ilang mga basura, kung dili kini usa lang ni siyang pagpukaw ba nabasiun niya o nahikalimuta nga kung ang basura nato dili nato sakto pagbutang, mupasidulong reyusal na padulong ato sa dagat. So muna mga higala, kung imong talaon, nindot kaayo mga higala ang baybayon nga bisan og imong makita nga may mga bato, wala kay makita nga mga sulupin or bisan unsa nga mga basura tungod kay giatiman, no? Ang mga lumulupyo usab nagamping, no, nga dili gyud ang ilang mga basura maabot sa dagat. So I hope mga higala nga alang ni adto nga naanad paglabog basura sa dagat, ayaw mo ugkalain nako mga higala, ayaw mo kasuko nako kay kini nga vlog alang lang ni adtong mga tao nga may kausab, may pagpaningkamot pang mausab ang ilang naandan nga mga buhat sa pagpatakag labog sa ilang mga basura, no mga higala? Kay kung unsay atong ginabuhat, ato ra masala maali. Kung mapatakatag labog sa itong basura nga maabot na ito sa dagat, ang mahitabo mga higala, dili takakuha og mga nindot o mga maayo nga mga pagkaon sa dagat tungkol kay madaot man sa mga basura nga atong gipatakag labog. So ayo pang higala nga dili mo malain inyo panuon ni higala, ika encourage nga magsingkamot ta o maningkamot ta sa pag-usab o mag-arrange tagsakto sa atong mga basura. So kung nakagusto mo mga higala sa ako nga simple lang ang mga video, palihog lang kung subscribe sa akong YouTube channel. Kung nakagusto, mo i-like lang ninyo o niya i-share po ninyo sa uban aron sa nang uban makakita nining akong simple lang ang mga video pero makahatag na to o minsahe, jutay nga minsahe alang sa kaayuhan o kalambuan sa ato nga Pinoy ana o sa ato nga kalibutan. Daghang salamat sa nag-subscribe ug daghang salamat usab nga nagtan-aw nining ako mga simpleng mga video. Magkita-kita na sabta sa sunod nga mga video. Bye-bye.